Garaaoy. Wala, di man Hoy! agad. Di managad oh. Para inom. Para inom. Okay, maadong palis nyo tanan for today's video di ay uban ni ko yung atapadong karon for today's video di ay kani of course nag-ready ta kay ano for today's video di ay ka magpa-haircut ta didis bulilis kay mo try ta didis bulilis kay na ako ni barbershop diri nga duol-duol ra po. Ay dapita nagsabat bis ang friends magbaktas ko ginihinay pa daw to sa Purok 5 kay maghuwat mi adto at may magkita kay of course min nagkasabot pa mi guys kay magpagupit dito dapita ka ato i-try ang ilang barbershop kung masayop gani aw tumba agad char lang. And of course pagkataon-taon nagkita ta sa to ang friends kay of course nagkasinabot pag mga utok. Baktas ka, 5 bulo. Mao ni ending. Kanuna nin ta mabiyay atus ubay. Na magsindos-sindos karon magsindos atus ubay magbaktas sa laman. Sindos ang tiin. Ay dapit taga sa pasalamat sa mga Randy Botlik of course upas na nila pa dito may makasakain dapita of course nalipay pud mi oy kay of course nalipay pud dalimbay pagbaktas po guys padong dito sa kuan barbershop murag lajot po ganin dapita isin ta pag mga maring kay of course nakasakay jud po dinaguhag og maglakaw gud po and of course pagkataw-taw ana guys abot ta diri sa ilang barbershop of course nangutan ako kung unsa ang name sa ilang barbershop pero ang tag-iya ani guys is Spina daw taga Losong so nagpasalamat po mi kay of course duol-duol na pud atong barbershop diri dapita so sa taga Bulilis sa taga boundary sa Bulilis of course ari na mo diri sa barbershop nila ni Kuya dapit at bang ila ka ati Francine Fernandez ay dapit sa high school dapit bongga kaayo jud ni halin jud ilang ko ni barbershop kaayo unsay halin oy halin ba ka mapagupit kay of course kay at bang mas high school of course may mga estudyante diri pagkugay kuting pahak na of course iya mo Kuya may magupit okay siya to ni Kuya Jimbo ko kailas apido pero Jimbo daw ang pangandir sa tuang barbero okay guys pasensya kayo sa tuang kuan ng voice over kay murag nay uwan jud pod kay ting uwan jud kay December kay kuan ba pero sa kuan ay bagyong Odette jud po December 16 jud po so ako na ngayo og pasensya sa tuang background voice over kay ting uwan jud po dapita kay no choice punta guys kung di ta mag voice over din dapita Bogs nga jud ni barag way motor basta lang bag og haircut day mura jud ka nang kuan day Usi manalo. Okay, atong patuloy atong babagay diri sa cellphone kay para makaroon nga to ang voice over. Of course, para madungog puninjo ka to ang voice over. Of course, pag mo na to tong barbershop guys, pag mo magpagupit sa ato ang buhok kay of course, dito ta diri sa ato ang mami diri kay adto pa panood to. Of course, kami nag-prepare na guys kay ngano, gilan ta nga to ang mami. Of course, so kami ang nag-prepare ni of course kitagaan mi diri go. Ani ko so dagong diri sa oh my god. Kabalo mo guys duha ka oras ko nagpaabot diri sa uwan nga motuwak para aga to ang voice over ma-continue. Okay, kay marag nihinay na matug uwan guys. Of course magparenda sa atong voice over. Ay dapit ta kay kuha ang tinai ang atong tilapia sa ato ang friends kay para sa nang sugba dili pait inagkaon nato. Unja of course gibutangan og magic sarap para sa lami ang ato ang sinugba nga tilapia. Kay of course perfect ba ang ato ang tilapia kay dagko kaadyo ni sidya. Di lang kay magic sarap na ibutang of course atong butang og asin kay para pud malasa nga ato ang sinugba nga tilapia. Atong paspasan gamay guys atong voice over kay murag di kuso-kuso natong uwan. Of course din dapit ta butangan na po napitang man nagbutang og mga timpla-timplada of course ato na sa isug bataw-taon later of course ato na isug ba ato na itakang sa ato ang baga lang pud gisunug ba nga tilapia of course na atay lechon diring dapita ato na siyang ipaksiw kay of course lamit-lamit pud yan atong ipaksiw si pagkahuman of course mga onta ninjo nya pagkahuman of course nanguli nami kay perting busog na aning dapita tara mga badi ang bahin bayot Gitaw. ina si kamo nung hugaw naman nakayo pag una kay videohan ka nako. Ayos. Kuya pasakya miya. Ya. Video ko diri sa basakday. Ana. Kala di pagka na hoy Ginoo ko rough road man unahan oy. Ay Ginoo.